Gipasaka na sa piskalya ang kaso batok sa mga langyaw nga nadakpan sa NBI-11 sa Pogo Hub sa Panabo City, Davao del Norte. Kasong syndicated estafa o illegal gambling in relation to cybercrime ang atubangon sa mga dinakpan nga gilangkuban sa 53 ka mga Chinese ug upat ka mga Malaysian nationals. Apil ang usa ka Pinay. There are 58 yung arrested, rescued Chinese national. Ang iba kasi dito are pinilit lang pinapatrabaho, while yung iba naman is voluntary silang nagtrabaho to earn money. Magsasampa tayo ng syndicated staff at saka illegal gambling in relation to our cybercrime law, yung RA 10175 cybercrime law. Kasi online gambling kasi ito Online illegal gambling. Nakig-coordinate na ang NBI-11 sa Chinese ug Malaysian Embassy alang sa posibleng deportation sa ubang gipangdakop nga mga langyaw. Sistema nila dito is pagkatapos ma-process namin yung ma-process ng Bureau of Migration itong mga individuals, yung mga Chinese. Kung iba dito are wala namang mga criminal records dito sa Pilipinas, directly i-deport sila sa China or to Malaysia. Mas gipalawman pa sa NBI ang ilang investigasyon aron matumbok ang mga nagpaluyo sa illegal pugo operation sa Panabo. Apil sa gimbestigahan ang posibleng pagkalambigit sa pipila ka mga opisyal sa lokal nga gobyerno. Sumala sa NBI, apil ang mga opisyal sa gobyerno sa makasuhan tungod kay gitugutan nila nga maka-operate ang pugo sa Panabo City. We are conducting deeper investigation para malaman natin kung sino talaga yung mga politicians involved. Kasi alam namin may mga politicians dito na involved. Most likely, aware sila, some of the officials. Hindi naman lahat. Pero we know na may mga official dyan sa Panabo na alam nila ang operasyon ng Pogo. Kasi hindi naman ito basta-basta makapasok kung walang accommodation ng individuals, maybe a private individual or a public figure, a public servant. Sa gipagawas nga pahayag ni Panabo City Mayor Jose Relampagos sa giraid nga Pogo Hub sa iyang syudad niadtong Biyernes sa kaadlawon Desyembre 6 ning tuiga, gipasalamatan niya ang mga operatiba sa NBI ug tropa sa kapulisan sa ilang malampuson nga operasyon aron mapuhag ang Pogo Hub nga miresulta sa pagkasikop sa gingong mga Pogo operator. Matod ni Relampagos, dili lang nakalapas sa lokal nga mga balaod ang illegal nga operasyon sa Pogo apan nakahatag sab kini og peligro sa kaluwasan sa katawan sa syudad. Gustong paimbestigahan ni Davao del Norte 2nd District Representative Alan Duhali ang Pogo Hub sa Panabo City. Gani, misangat og resolusyon si Duhali sa Kongreso nga naghangyo nga imbestigahan ang gingong mga opisyal sa lokal nga gobyerno nga nalambigit sa illegal Pogo operation sa probinsya. Dinalian nga imbestigasyon ang buot mahitabo ni Congressman Duhali kay hinumduman nga kapin 3 ka bulan na nag-operate ang Pogo Hub sa Panabo City. Nasayran nga gikan sa Metro Manila ang mga langyaw ug namalhin sila sa Panabo human sa gihimo didto nga pag-crackdown sa Pogo operation. Gikatakda sab nga mukuha og search warrant og cyber warrant ang NBI aron masusi ang warehouse nga gihimong Pogo Hub. Lakip na ang mga cellphones ug computer nga nadiskubrihan sa lugar. Sa karon padayon ang follow-up operation sa mga otoridad aron masilutan ang mga anaa sa likod sa illegal Pogo operation. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.